Mega shout out, Lenny. Thank you for coming to my LA's Mega shout out. Good morning, good morning. Have a blessed day. God bless you. Thank you, thank you, thank you. Oh, good morning, good morning. Good morning, love. GK. JK. JK. GQ. Q La Fam. Good morning, good morning. Welcome, welcome to my live stream. Thank you. Thank you sa thumbs up, guys. Good morning sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagpunta. Maupay na aga. Kumusta? Kumusta, Oscar? Anon imo almusal?
baka. Baka nga nilaga. Ang aga-aga. Ang aga-aga. Ulam mo baka na nilaga. Kaya hindi ka pumapayat eh. Taba-taba mo. Mega shout out Faith and Hope Vlog. Kumusta? Maupay nga aga, pangaon, pamahaw. Hain man kamo yan na. Waray mga trabaho. Baka na nilagaw. Dudong. Maupay na aga, Dudong. Kumusta? Kumusta, Ate Telma? Kumusta, Sis Faith? Para match. Naghahabulan kayo. Good night. Tulog uli. Kumintab na yan. Ano yan? Magaman itong baul. Baul. Maliit na kabe. Para match. Sige, nakaturog na doon. Si Sister Cathy nandoon na malingke. Umalis siya, umalis.
Paglalakat pala niya, nagmarket siya. Ngayon lang umalis. Wala na kasing stock. Wala siya dyan. Umalis siya, umalis. Oo. O kasi hindi yun sinasakot ang messenger kasi wala siyang wifi sa labas. Pag nasa bahay lang. Good morning, Sisi. Have a happy Sunday. Have a happy Sunday too. Salamat. Salamat. Salamat sa tusok. Sige. Dire. Bangin lambahon, bisitahon. Ngano man, Sister Faith. Ngano man na. Bao. Tuaman dito sa group chat. Aho gibutang didto. Oh, kasi may kaparihas. Kanang gagmayng litra isuwat. Puro gagmay. Hello, good morning, Sis Winnie. Kumusta? Maupay na aga.
Hara nila kamuha, GB. Magkita-kita kita sunod puhon. Tayo nila, sinong taga doon sa GB? O, si TC Raman. Kasama ko si human na. Ikaw kaon anay. Salamat. Human na ko kaon kanina pa. Hello. Hello, good morning. Albertson. Kumusta? Mega shout out din sa'yo. Mega shout out Albertson. Shout out sabi ni Faith. Kumusta? Maupay na aga. Hello, mega shout out. Macario. Kapangalan mo yung teacher ko, high school. Macario Ibanal. Good morning. Hana vlog, mega shout out. Kumusta? Salamat sa patusok. Maayong buntag ninyong tanawon. Mega shout out sa'yo. Mega shout out din sa'yo. Macario Ibanal, taga diin ka. Faith and Hope. Hello sa'yo, sabi ni Macario. Oh, kagabi bumisita ka. Kagabi lang kita pinuntahan. Salamat sa pagbisita. Hana vlog, Bichi. Love. Salamat. Hi, mega shout out Anes Karaman. Okay ra. Naiwan ako ng bakas sa'yo, haha. Mamaya balikan kita mamayang gabi. Dalawin kita mamayang gabi. Kita tayo doon sa kanto. Sa kanto sa may mamaya puntahan kita doon tayo magkita sa ano ba yung diyan sa may kainan, taga Bulacan ka pala, taga Bulacan. Maaram ka magwaray, taga Bulacan po. Hi Hana. Hello. Salamat sa pagbisita. Chika. Singabot kay lockdown tayo. Haha. Tisra man lingaw kaayo. Asa naman si Leonora? Tisra man lingaw kaayo si Leonora kahapon bitaw.
Wala ka ila sa among mga ning unsaon man naamay mo'y daghan. Malipong ta. Oh. GCYT, hello sa'yo, sabi ni Makari. Kumusta daw? Sumusta, sabi ni Macario. Nice, nice. Macario Ibanal. Shout out sa'yo. Sabi ni GCY. Sabi ni GC. Dalawa rin intawo na ako. Macario Banal. Hello po. Dikit. Dikit lang. Dikit lang. Oh. Kinsa man na. Nice, nice. Human na ko. Kat, hinanap ka ng darling mo. Akala ko umalis ka na. Akala ko umalis ka na kaya sinabi ko nagmarket ka na. Kahuman na igbaw. Ha? Katatapos mo lang na igbaw. Adan imo palalab. Umapihan na ano. Group chat. Yung ginawang upis. Kay ano waray hira dida. Amon imo ginlimpyuhan. Waray-waray, welcome Sisi. Catherine. Yung bibiniling kan imo palalab. Mao silent. Mauni, mauna. Anish. Mauni silent. Kung tulog akong anak. Mabuti at pinalinis sa'yo. Warihira lumakat. Hello, good morning DM. Salamat sa patusok. Hindi pa naglinis pa ako sa taas. Gusto kong bumili ng load para magamit ko bukas. Akala ko umalis ka na, magpapabili sana ako sa iyo ng M1 load. Yung 5 kapin ba? Kunaa. May abre ba dito nga tindahan? Nagbabalagyan load? Kat? Sis Kat? Hello? Hello, mega shout out. Ambot la. Kay di ba permaminti ka nagawas?
Waray ka makakita. Di daha ano. Na natong yung papalitan nga ni hana-hana, lalab. Hinahanap ka ng lalab mo. Nasaan na? DM. Miss Faith, hello. Sabi ni Brother Handsome DM. Hello daw sa'yo. Mga bisdak. And Vinwini, hello. Salamat kaayo. Salamat kaayo. Lalabs. Ambot lang. Supported din po kayo. Salamat din. Sis Vinwini and family. Waray. Maupay. Si Makmak human na. Waray naman hiya. Tapos naman. Tapos na yung Makmak maglaba. Waray. Imo. Ilod ini. Mga. Wano. Usa kasi mana. Dalawang bisis nala ako mag-market. Aw. Maupay. Kung amo man ito. Usa kasi mana kakaduha ka mag-market. Ano man nga adlaw. Ano nga adlaw? Hello sis Binwini. Wa naman lagi si Makmak. Human na? Asa na asa? Si Makmak human na? Waray-waray, tapusin mo muna ang trabaho. Pinagalitan ka na. Pinagsabihan ka na ng palalabs mo dyan na ano. Hello, Brother Macario, hello. Sabi ni Brother DM. Mega shout out sa iyo, Macario. Hello po. Salamat. Kahit bisan waray sura basta may kanon o kinahakon. Balik mapasubalit hagawas yan no. Nice. Abi na ho, nangawakwak ka kagabi eh. Maadyo kay sayo kahin mata karon. Good girl. Nice. Age, ang sweet nila oh. Nice, mauna na imong uyab nice. Lalams daw, oh, lalams. Nangwakwak kagabi si lalams kay MD.
Agoy, nag-heart-heart na. Si Nice Blanco na dyan. Hello. Si GC Whitey natawa sa'yo. Yes, boss. Maya-maya alis na ako. Yes, boss. Maya-maya alis na ako. Boss, aalis siya mamaya-maya. Sabi ni Catherine. Maya-maya. Salamat, Oscar. Agoy, may pa-heart-heart na dyan. Na-miss ka na daw. Hala, si Nice may pa-future na kay lalabs niya. Hello sis. Sabi ni Nice, kumusta? Hello Nice. Sabi ni Oscar. GC, Nice. Perting inita diha sa inyo. Pagdala-dala og kutsara ibutang sa imong bulsa. Inig na pasuan ka kagata ba? Kagata. Kay perting inita man diha. Pagdala-dalag kutsara, pag ma-feel mo na mainit, kagatin mo yung kutsara. Hello. Nasaan si Leonora? Wala dyan. Umalis sila si Martin. Di ba yan? Ano ba yung kakainin nila? Bago sa kanila, sabi niya, alam mo naman yan.
Sabi niya kung gusto daw kumain siya ng ano, pwede naman siya kumain ng lunch niyan. Sabi ko, bakit marami? Marami yung tauge, sabi niya. Sa lunch, kung sino may gustong kumain, pwede. At mamayang gabi. Unom, unom, unom. Taga Pangasinan, asawa ko. Taga Pangasinan, asawa ko. Ikating. Oy! Oy! Hello, Ate Telma. Good morning. Unom. Unom. Walo. Walo tanan. Oh. Kanina unom. Yana walo. Maupay na aga. Ate Telma. Nagkumain ka na. Oscar. Salamat. Refresh ka, host. Tuplok na. Salamat sa tuplok na. Daghang salamat. An iyo mga igsuon diha ituplok. Aron madugnan ang toslok. Nice ang toslok diha, ang imong ano igsuon, ang imong isuon ituslok diha kay aron madugnan. Ang imo po duha ka toslok diha. Osmar, itoslok ka ng duha diha. Osmar ka ng duha diha, itoslok na diha kay aron mapuno. Kain ka na, lalabs, oh. Ang sweet nila, oh. Hello, nice. Kumain ka na raw. Sabi ng darling mo. Ocho mil. 7 mil. Toslok, aron daghan toslok. Siete mil. 9 mil. Nadaghan 8 mil. Dali mo. What can I see? Hello, good morning, sis Maribel. How do you
Salamat sa pagdalaw. Salamat sa pagbisita. Salamat sa tuslok. Naigo akong mata. Daghan na nuslok. Musta. Hello sis, musta. Musta rin sa'yo. Yahoo, may kasalan. May kasalan ba? May kasalan ba magaganap dito? Mayroon. Si Nice. At saka si MD. Son. Sana sila na. Mga bisdak. May salamat sa Gismel. Hello. Maribel. Health tips. Salamat sa pagdalaw. Hello sis. Adventist DI ka sis. Oh. Ikaw sis Maribel. Adventist ka po. Dagaasa man ka sis. Daghang salamat, Makmak. Ako na orhi didto. Nagsigi ka paglaba. Naglaba o nag-ano. Salamat, Makmak. Yes, sis, Adventist food. Tagaasa man ka, sis Maribel. Kamao ka magwaray-waray. Gamay. Oh, gamay. Itaga summer man di ay ka. Kay summer, ngano man gamay ra imong nabalaan sa waray. Summer lite? Kabalo ko, Cebuano. Oh, Cebuano. Sis Kat, saan ka pupunta? Diyan ka lang sa Clemente? Hi, Dudong Mil. Matug sa ka. Salamat diha. Pagtambay. Chika-chika pa kami oh. Sis Catherine, saan ka pupunta? Sa Clemente ka lang? Sa old NTUC? Oh, akong ba na Cebuano, maoy kabalo kong magsulti og Cebuano. Oh, maudi ay. Naa ka karon diha sa ano sa Cebu, nakapuyo. O naay daghang bisdak diha. Mga bisdak dako. Hello Bernie.
Mega shout out sa'yo, Bernie. Maupay na aga, good morning. Good morning. Good morning din sa'yo. Hello. Mega shout out Bernie. Maupay na aga. Salamat sa tuslok. Daghan na nagtuslok sa akong mata oh. Sis Binwini. Mega shout out ninyong tanan diha. Mga una pud ta. Unsay inyong mga sudan. Mads unsay sudan diha. Tagai si Sister Faith. Mads unsay sudan. Nangutana si Faith kung unsay imong sudan Mads. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Taod-taod, maniod to na taod. Sis Vinwini, unsay imong sudan giluto. Asa naman si TC Raman? Hello, TC Raman. Imo na igsuon? Si Anishka?
Igsuon na nimo. Paita nimo. Unsay paita aslom oy. Si nice nice. Nice. Paita nimo ning magluto ka na nice kay mukaon mi diha nice. Mangaon mi diha ninyo nice. Dili si nice nice agoy. Sais mil ang nandyan.
Ambot ani nila, parehas ni sila. Ako nagilista. Nalipong. Okay, sister, sis Binwini. Cheer up, sabi ni Ate Telma. Thank you, Ate Telma. Miss Paji.
Kain ka na, Naisel. Ala, bakit ang daming emoji yan? Tayo ng langka. Ako magluluto, ikaw Maraming salamat sa mga nag-video dyan. Kaya nga, sister. Sis Binwini, pakisabi kay Ate Telma, ang dami naman yung ano. Bawal ba yan, sis? Sis Bin? Sis Bin? Anas Karaman, hello sis. Salamat sa pabiji. May mumu. May mumu. Ate Telma sa bahay mo. Pinaglaruan. Day, sukita ang langka, day. Yung nasa taas. Malaki-laki sa taas. Sandali lang guys ha. Akyat ako sa punuan ng langka. Kukunin ko muna yung langka kasi gugulayin namin. Diyan lang kayo ha. Huwag niyong iwanan si Huwag niyong iwanan si Tweet. Thank you. Thank you sa suporta guys. Aakyat ako sa langka. Maggugulay kami ng langka. Meron ba tayong nyog dyan? Pwede naman yata sungkitin yan. Sungkitin na lang. Mga lalabs, dyan muna kayo. Dodong Mel, pakiakyat nga yung puno ng langka. Kunin mo yung langka doon sa taas.
Musaklang kog langka. Di dalaanay kamo. Kamo. To God be the glory, great things He has done. The voices. Ay, sa gitna? Ay, hindi yung ano doon sa taas. Langka, inog ka na ba? Oo, inog na ako. Kung inog ka na.
Di lalim mag-ihaw og baboy lang ka. Ang akong kauban nag-ihaw og baboy lang ka. Asa naman ka, host? Nagsaka kog langka. Kay way sudan. Nagkuha kog langka kay amon sudan. Asa! Dudong Mel TV, thank you, brother. Sa Pabiji, thank you. Maghanda muna ako ng sibuyas. Tsaka ginger para sa utang. Gugulayin namin lang ka. 7 billion viewers. Thank you, thank you, thank you, thank you, mga lalabs. Diha sa mo. Adyo mong lakaw Panhigtan ta mo diha.
Ay, kakapain ka eh. Nakaharvest na kami. Dito na akawa na. Hindi na. Tuma lang, tuma.
yan. Ito ba? Parang ito kami ang pumili. Ngayon ako kasi narinig ko may tao.
Diyan na nito sa lubutan na ito. Kunti na pa siya ba? Hindi na nalaktahan. Maulali, gisawang mo na. Palang gusto mo sa lang siya. Kambilis tayo, kambilis.
Mauni, bisita diri. Lutog tag langka. Po para pag usa ka simanang sudan. Kay lockdown ta karon, way kwarta. Perteng inita. Ay. Pag samigtakal among kanon karon kay rasa. Pagalitan naman yun. Palambuton, palambuton.
basoy. Tingnan nyo guys, dalawa lang kaming kakain ha. Dalawa lang kami. Yan ang inano na ano, langka. Pang isang ano to, para sa tupad. Damo. Araw-araw ulam. Iba naman kasi ang luto nila nito eh. Kailangan medyo maalat kasi masarap. Kulang sa ano, chili. Dalawa lang nilagay ko yung chili. Maliliit. Parang kulang gata daro. Dagdagan ko ng isang gata. Tarsik-tarsik. Halo mga bisdak. Kain tayo, kain, kain. Luto na. Luto na, luto na. Luto na, luto na. Ginataang langka. Hali kayo. Kain tayo dito. Tagai ko. Hali kayo dito. Kain tayo, kain. Ginataang langka.
Marami lang yun. Ay, yun na naman. Suke, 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 suke. Kailangan haluin siya ng haluin para human na. Una gibutang na ho ang tubig kay ako sa gipalambot. Mahilig ako sa dinala na buti ay nga ano sa atong butangan. Gamay raan na. Pag pumasok dito si Ma'am Wa. Pag pumasok si Ma'am dyan, tapos, Sir, makan! Jackfruit! Babi, babi. Try! Babi.
Jackfruit daw, na. Pumasok nga yung amo namin. Hina, mga unami. Babay na mga bisdak. Daghang salamat ninyo. Pangaon kita. Ready to eat na. Sige na, kaon na ta. Sige na, sige na. Ngaon na ta, ngaon. Kinsa sunod. Mangaon na me. Unsay injong sudan. Palaway gyud ka ano. Sige, pangaon sa ta, pangaon. Bye-bye.